Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa babot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po niya boss nga lagad sa kanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy pa dayo makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Biyernes o ga pizza 7 na. Buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maискutanan karong nga buntaga mahigala kadtong 77 anyos nga lola nga unang gika-report nga na missing og ngani nagpasibya diri sa atong Sibianan. Ang pamilya ni ini nagpatabang sa DYHP RMN Cebu, napalga na lang nga wa nay kinabuhi og naglutaw sa septic tank sa usa ka balay nga way nagpuyo didto sa Dika Homes Phase 1 Barangay Tungkil, lungsod sa Minglanilla. Straight to the point. Katarig pagtagad robutaga mga higala no, naunsa ning kalakiha mga sukit ning paminaw. Ilan ning gipangita mga kagalaan sa pamilya kay nawa ning ilang 77 anyos nga lola in town. Pero gikataho may higala nga dunay usa ka tiguang mga higalang nahog dito sa septic tank nga gihimo. Ato ni hatagag pagtagad robutaga sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang daghay ng utana nako pinagi sa mga chat, mga text messages ug bisan sa mga magkaabot ta bisag asa mahigala nga natay masugatan nga mga listeners, mangutana mahigala na unsa na kadtong usa in taon mga higara ka kinini ang matawag na to mahigala taga Sambuanga nga nahimo mga higalang tigbantay og tiguang sab diri sa may dakbayan sa Talisay. Kumusta na? Atong tubag mga sukit tig paminaw padayon pa nato nang gina-follow up. Gumikan kay nagpaabot man to mahigala sa DNA result. Kadto ang dunay nakita mga higala nga patayng lawas sa dito sa kalsada nga diin mga kagalaan dito po sa pikas ng kalsada mahigala to ni tagad pagtagad sad. No, pero padayon mi diri sa DYHP RMN Cebu sa pag follow up ni ana mga kagalaan. Sige lang, rest assured no nga amo nang wala mo nakalimti kana maong issue. Katutuan taon mahigalang mga anak nga natingala nga ilang inahandi naman mo text nila, wa na mo chat nila mahigala. Unya mo to nga ilang giadto mga kagalaan ang employer mga sukit tig paminaw ug duna mga higala sa mga kakulian mga sukit tig paminaw no. In fact, ato man itong nahinabi sad pinagis pagadto ni kasamang Pulaw ro. Kana medyo nahilom-hilom tagamay karon gumikan kinatay gipaabot manghigala kadto ang DNA result. Sige lang, among gipadayon ang pag-follow up mga sukit tig paminawa na mo kalimti na maong kaso. Straight to the Kining point. laing nagpatabang na to ron lahi ni. Kini maong 77 anyos in town. Ang pamilya ni Arisabs DYHP nagpatabang o pangita ni ini ilang mahal sa kinabuhi. Unya kagahapon mao na lamang higalay na nadawat nato nga tawag nga dunay usa ka babay na hog didto mahigala septic tank nga gikaot sumanang gipaadtuan nato mahigala og didto nakita mga kaigsunan nga didto kining maong tiguang in town nga gipangita mga kagalaan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na ato sa hatagag pagtagad mga sukit tig paminaw, ang Cebu City Transportation Office kon CCTO ni bukas pag-usab sa Foodland flyover ngadto na sa mga motorsiklo. Human miani og daghang reklamo gikan sa mga motorista o commuters. Ang unang adlaw pagpatuman sa bag-ong mga lagda sa trapiko sa Banilad, Talamban, Kunbantal Discipline Zone. Straight to the point. Patuman ni mahigala porbida. Daghan kay mga bagulbol mga sukit tig paminaw. Ato sa nitagag pagtagad ron sa atong pabanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing point. bahin, mga basura, gikan sa nagkadaiyang barangay sa Dakbayan sa Sugbo, gikatahong padayong gilabay sa Eco Station sa syudad nga duol sa SRP, bisan gipahunong na ang syudad sa DENR paglabay og basura sa temporary transfer station sa SRP.
Straight to the point. At sa pagtagad do butaga mahigala problema mga kagalaan ang mga basura sa Subo asa ilabay o mulabay mahigala layo sad ngadto sa Aloginsan. Yapon mahigala nagbalik na pag-operate ning basurahan diri mahigala sa may Binalew. Matud pa mga higala nga wa gani mga makahibao o wa masayod mahigalang konsiho sa syudad. Straight to the Unsa na point. ning kalakiha mga sukid tig paminaw tagatalik pagtagad do butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing bahin na Kapitolyo himuong Cebu People's Park o nagbalor nga 10.5 milyones ka pesos nga People's Heritage Park ingon man mo tukod sab og flood mitigating green infrastructure project aron dili na moabot ang tubig baha ngadto sa downtown area. Straight to the point. Atas sa pagtagad do butaga sa Banuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin makaigalaan si Senador Chis Escudero ni Duso og Balaod noon nga nagtinguha paglugway sa termino sa mga barangay og SK officials ngadto sa 5 ka tuig. Straight to the point. Nisugyot usab kini sa pag-uswag sa barangay og SK elections ngadto na sa Nobyembre sa sunod nga tuig. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mahigalan ning atong pag-uban-uban karon sa atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Ug ang point. atong pagpadayon mahigala paghisgot labot sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kay doon na pay daghang mga angles mahigala ang atong hatagag pagtagad no sa atong padayon nga pag-uban-uban karong buntaga o paghisgot mga kaigalaan sa nitabo nga ikatulong witness mahigala nga gipresentar sa prosecution sa Article 1 sa nagpadayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Kini point. si Roderick Wamil. Mao ni ang ikatulong witness sa Article 1, no? Oh. Og siya mahigala maoy ikaunom nga witness sa kinatibukan, ha? Nana po'y laing witness mahigalang gipresentar nga ika-upat nga witness sa Article 1 kon ika-7 nga witness sa tanan. Kinatibukan mga higala. Tagatalik pagtagad sab karon nga buntaga kay doon na tayo mga anggulo nga atong hasgutan mga higala ni padayon karon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, mo lagi na kong giingon mahigala tong suna ni Presidente Bongbong Marcos nga hapit na ang kini niyang pagpasakag kaso ni Speaker Martin Romualdez. Mo na itong giingon mahigala nga mutuo ba mo ana or dili ba? Layo pas tinuod mga sukitig paminaw kay preliminary investigation pa lang ang ombudsman. Duna na nga priso mga higalang kontrapartido. Pero si Romualdez naapa sa preliminary investigation nga stage. Straight to the point. Karong bag-o mga higala, kay ang ombudsman ilang gigamit. Ila mahigalang gisaway itong 18 Marines. Apan ila pong gigamit batok ni Romualdez. Depende lang kung kinsay gamitan. Ang 18 Marines nga affidavit nga magigamit mahigala batok kang Romualdez ni anay tulo ni ini ka mga sakop sa Philippine Marines katong 18. Upat na ni ini ang ni-withdraw na sa ilang pamahayag. Straight to the point. Ayay, unsa may epekto ani ngadto sa mong kaso? Straight to the point. Murag makalusot si Romualdez aning kalakiha? Straight to the Kini point. may dakong pangutana mga sukid paminaw tagata ni pagtagad lubutaga sab sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo?